Ikaw nga gatan-awa ni karon ako istorya nimo. Padayon ta kay pobreta. Kay daghang nakaminos sa atoa. Unang kung unsa may imong gibuhat karon. O klaro kay imong naong ikapoy nagugay ka. Pero nasa imong hunahuna na di ka dapat musurrender kay naay daghang nagsalig sa imuha, imong mga pamilya o imong igsoon. Ang ako lang tambag sa imo, ayaw surrender, padayon sa imong pagkamaayo. Kung kasundir na ka ugi kapoy na ka, ayaw kalimot, tawag sa babaw.